Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Marga, darling. Mulakaw ko. Asa ka ba? Magpabog na ako. Init akong Mag-shopping ko. Kuyo, gantay ka. No! Gusto ko ako ra. Kung mao ka, ola, ihatod. No! Magtaksi ra ko. Pero, Marga... Basag di ko. Gisapot ko, okay? Litse! Darling. Yan na mo! Marga, darling. Marga! Tuwa na siya, Nyor, ay. Ola. Nyor, gisapot siya, Nyor. Federico. Siya man god siya yung hinungdan hini. Unya, unsa man ani, Nyor? Pasagda na lang na to. Pasagda na to si Marga, darling. Pasin pa lang gisapot to siya mawawara. Nyor, pinanggag din naman si Marga, no? Sobra pagpangga, Nyor, no? Ingon dyan yan na ula. Basta ako'y magmahal. May nanuktok na. Si Marga na kini. Magtapis na ko daan man Magtapis na ko daan tuwalya. Wa na'y brief. Paya! Nya bagong ligo. Presko kayo. Karon ka. Abrihan kong pultahan. Anya, dungan nga akong itagak ang tuwalya. Nga akong itapis na. Thrilling kayo. Buksan ko na. Oops! Uy! Buksan mo, Ba- papasukin ako. Wow! Bayot! Animal ka! Ang tuwalya! Oops! Sir, hindi mo natanan? Ano na mo order, sir? Ganahan ka? Orderan sa kunimo? Huwag ka mo tingog bayutak ka! Sorry, sir. Sorry. Maya. Kabugnaw sa butong na may gatas. Butong na sagbay luwag. Maya na. Hanggang itong bayuta. Sigang mga mata nga nagkakita nga gitagak ng tuwalya. Karon. Mao na gini. Mao na ni. Mao na tingali karon. Si Marga na. Federico! Hinay-hinay una. Hangan gamay ang imong ubol-ubol. Sige na. Ganina rin kayo kung nagpaabuti mo. Dire. Alsahon tika. Oops. Mahugo! Dirit. Oops. The number you have dialed is either unattended or Sir? out of coverage area. Dili man makontak si Miss Marga, sir. Busy tingali o shopping, wala. Sige, higdayal. Masinong magkontak taon-taon. Sir. Gusto ko siya ikasulti kay Marsin og kuwang ang iyang kwartang na. Buwan mahatagan ako pinagi sa Gcash. Sir. Sige na kong dial, ha? Dagon ako si Miss Marga. Chloe! Kakilok ay.
gusto kay kainin, di ba? Di na makahimos, daddy. Di ba? Ni tidiki. Da. Federico! Nya. Unsa man ni? Gikunita ni mga akong duha ka dunggan. Ay, dali na. Okay. On my way. Sige na. Umarga. Tisyo. Trapuhi mo ang... Oo. Ambe, nakabantay ko. Mayapak pagkit ko ni mo, Federico. Hindi na natin ka. Magpangita ka na ako. Nakabantay ka na. Yossi, please. Okay. Tara. Lighter. Di ada yun. Mau na nga ikaw. Ikaw, puyo ka ng maayo. Ang akong daddy, Rafael. Sinanglan nga. Sa ingon nga magakuha ba ka ng dakong kandidat kaniya? Dakong kandidat sa kwarta niya. Ako, katong gipangayo na kong katunga sa halin sa yuta. Yuka tungod kay kita ragya po yung mabulahan. Federico. Hangad ka manggod. Ang imo ubol. Gilo. Gilo ka. Ikaw ang Kamantay ka na. Kunaan na tanang kantidara. Biyaan na to siya. Pero, anugod nga ako siyang biyaan. Napapita kang pahantik niya. Gawasalin sa yuta. Correct. Baya, mitakilid ka. Hang mong donggan. Federico. Okay. Ato na buhato na. Kinanglan nga. Kinanglan ba nga ka na mukalso ka pirmi ba? Mukalso. Ansi mo kalso? Patagpangayo ako ni daddy. Patagpangayo ko kan daddy. Kinanglan niya. Mag-safety sa ga. Suik ba? Suik. Kalso Kalso. Okay. Okay. What I mean to say, nga, kan mangayo ka. Nga, kalso sa ga. Aron, magkakwarta ka ba? Kabantay ka na. Kay ako, mausap ka na ang akong buhaton. Pero, mutiriring yan ng auto ko. Basta magmagahi siya. Di siya magmahi. Kung mahimo, hiluan ko pa siya. Federico, hayawaan na. Mapriso ka. Mapriso ko. Daloy. Kung hiluan ni mo, mapriso ka. Kaya doon na may investigasyon ni mo. O may bawaan nga gihiluan. Kung dili hilo. Inanayon sa pagpatay. Saan siyang paagi? Pakanon na to, pirmi. Kanang makahay blood pa. Pakanon, pirmi ka nang makahay blood. Kamantay ka na. Patabak ka nunay sa iyang tostos. Paim nag-hard. Hard, Bino, pirmi. Mo ipainom. Dili man mo inom o pino. Ayaw baksog talikod ang imong tingkoy. Di mo inom bino, kaya, last course. Unsi kita po sa paagi. Datugan og unlan ang naong. Ang tud nga dili makaginawa. Federico! Ula, wa pa gini mo makontak si Marga darling. Na, wakit niyo roon. Ay, nga naman ka. Ay, ka pala kanyor. Pero may man akong gidayal. Basinog na lubat to. Palihog ko ula tungod kay nabalaka ko. Tingali ba og
naunsa na siya karon, asa na siya. Sige lang yun, aning kamot ko. Makontak na ko siya. Palihog lang ko ula. Dili ko mahimutan kung dili na ko mahibawan kung asa siya mag-shopping kay agpason ko na siya ang asa siya. Oo, niyan. Oh, for the second round. Oh, Ayaw! Ayaw, sapsapa! Ako! Tungkal! Maus. Sabi akong buhaton. Kulito ka si Mandela nga kang donggan. Ang imo na saan. Tingali pa yung naay atuli. Limpyo na. Sige na. Limpyo na. Okay. Sige. Takilid ka. Ako no, ayaw kang gilo ka. Makalibats kang gilo ko. Nauman naman kang ilis. Uli niya? Mabalik na ko kang Rafael. May naunaan ko. Dali ra na akong makuha ang kantidad nga akong gusto gikan ni Daddy Rafael. Unsa man? Ipalukati ka ni Daddy Rafael. Unsa? Unsa ipalukat? Tawagan ko siya. O niya, magpakaroon ingnon ka. Nga ako kang gikidnap. Nga kidnapper ko o gikidnap ti ka. Unsa? Kumantay ka na. Ipalukati ka. Bugti sa imong kagawasan. No? Kumantay ka. Di pa maayumar ka. Ha? Federico. Utak ang gamitin. Huh? Og sigurado kung lukaton ka ni Daddy Rafael. Lukaton ka niya. Simpon nga pagi. Pero epektibo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!